Lapu-Lapu City Police bitataw nga dili election related ang naitubong pagpamusil sa sitio Kansyong, Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu sa Bilabayng Sabado. Siloan Mirondina sa report. Giila ang biktima nga si Marvin Pinsi, 33 anyos, taga Barangay Babag. Gikatahong nakadungog og buto-buto sa armas ang mga molupyo sa sitio Kansyong, Barangay Babag niadtong Sabado sa gabi ug nabantayan na lang ang usa ka lalaki nga dali-daling misakay og taxi. Mato ni Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Lemuel Obon nga dili election related ang hitabo. Dili to election related but foil drug transactions sa kining biktima per record dito sa cellphone conversations nga na-recover sa atong investigation personnel, investigating team. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, giila ang biktima nga si Orvin Lontok tungod sa nakuhang ID gikan sa iyang pitaka. Apan dihang giukay ang uban niyang mga butang, may lain pang duha ka mga ID nga nakapangan sa laing mga tao. Hinuon na konfirmar na sa kapulisan nga ang patayng lawas iya ni Binsi ug dili iya kang Lontok. Subay niini susihon karon sa kapulisan ang background sa biktima human kini makuhai ug nagkadi ang mga IDs. We will dig deeper into this one nganong he has in his possession different IDs belonging to different people. Panalit ka kaning expired driver's license ni Orvin Lontok ang nakabutang diri taga Tondo, Maynila siya. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.